Hello, good morning. Maayong buntag, mga igsoon ako di akong Kristo. Ah, God is always good, no, sa tang kaginabuhi. Adlaw karon nga Biyernes, mga igsoon. O duha ka adlaw nga walay mga trabaho ang mga tao karon tungod kay Holy Week, mga igsoon. So, naalampod ko yung mga pulong nga i-share sa inyo no, sa tuwang taliwala karon pagpaligon sa pangkinabuhi. Paano ta makabarog nga ligon sa ato ang mga adlaw-adlaw nga ginahimo, mga igsoon. Sa dili makita, mga igsoon, sa Lucas 13:24 sila nga diri, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod, no? Daghan kay mga tao, mga igsoon, nga naningkamot, no, sa paadlaw-adlaw aron mabuhi aron mapakaon ang pamilya, mga igsoon. Daghan kayo nga mga katawhan nga nagatinguha nga mo madato, makwartahan, maruhay ang kinabuhi, mga igsoon. So kana siya dili lang sa sayop, mga igsoon, no? It's normal na siya sa katawo, mga igsoon, nga nangandoy ka ng kinabuhi nga haruhay. Apan ang atong himon, mga igsoon, well nga nagapaningkamot ta sa pag kinabuhi di sa kalibutan, paano ta makabaton og kinabuhi nga haruhay. Kinahanglan iuban nato ang Dios sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan iuban nato ang Dios sa ato mga pagpaningkamot, no? Tungod kay sa Ginoo, mga igsoon, wala gyud imposible. Tabangan ta sa Dios, tagaan tagaalam sa Ginoo paano nato ma-achieve ang kinabuhi nga atong ginapangamdoy, no? Daghang mga tao, mga igsoon, karon nga panahon nga nagakabisi sa pagpaningkamot, paano masupply ang mga pagpanginahanglan, paano masupply ang mga gikinahanglan sa mga anak, paano mabuhi, no? DR kanang so many tawag yun nga nagatinguha nga matawhay ang kinabuhi, mga igsoon, no? That's why ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Lucas 13:24, paningkamot kamo pagsuglod sa sigpit nga pultahan kay daghan ang musulay apan dili makasulod, mga igsoon, no? Sa adlong tanan ang tao busy kaayo sa pagpaningkamot, no? Ug tungod sa pagpaningkamot, mga igsoon, nakalimot na nga kanang napod di ay si Lord nga nagkinahanglan sa ilahang kinabuhi, nagkinahanglan sa atong kinabuhi. Kay sometimes, man God, sa panahon nga naata sa trabaho, makalimot ta ba nga kanang nakalimot ta ba nga naaday si Lord kanunay mo guide sa tua, no? Sa pagpaningkamot, mga igsoon, di na siya sayop. It's normal sa usa ka tawo nga nagatinguha gyud nga maharuhay, mahatag ang gusto sa mga anak, mga igsoon, no? Apan ingon siya diha sa Mateo 7, ana siya diha nga pangayo og kamo paghahatagan panukto kay ang pultahan pagablihan, no? Pangita kay kamo makakaplag. Subot pasabot, mga igsoon, nga kung maningkamot na uban sa pagsalig sa atong buhi nga Dios, ihatag gid sa Ginoo sa tuang at mga gikinahanglan, no? Kay ingon man sa Ginoo, panukto kay ang pultahan pagablihan, pangayo kay kamo paghahatagan. But pasabot, mga igsoon, na si Lord kanunay ra gid na siya nga naa diha. Ang importante ng kabalutan mo sangpit sa iya, ha, kabalutan mangayo sa iya sa kunang gikaingon nga pangayo na to sa Ginoo ang kaalam, kay ang Dios nato manggihatagon siya kay sa tuang kinabuhi, no? Kay daghan kayo mga tao, mga igsoon, nga nagtinguha kiningingon sa pulong sa Ginoo sa Lucas 13:24, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan kay daghan, ano siya, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Tungod kay ngano man, daghan kay karon ang mga tawo nga nagtinguha nga karon pa lang daan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, no? Nangandoy na sila nga kanang musimba sa Domingo kay tungod busy na kay sa trabaho, no? Pero pag-abot sa Sunday, mga igsuon, maisip na pud, so hunahuna na pud nila mga ay do sayang man ang adlaw, labi nagtrabahante ka sa kumpanya, ay ma-duty anay ko kay yadi na lang ang 30%, no? Kana bitong mangyadi ta sa panahon ba, mangyawat ta sa panahon na sayang ang 30%. Instead nga isimba nimo, itrabaho na lang nimo tungod kay maugay na siya ang toxic tisetan. Ang atong huna-huna kanunay gid niya nga ginaliso, no? Kanunay niya nga ginadisturbo, labi nagnay ka uban nimo sa trabaho nga ay duty gid sis kay sayang pa ng 30%, na sunod Domingo na ta masimba, no? Sunod Domingo na ta masimba, mao gid na siya kasagaran, sunod Domingo lang ta masimba. Pero I tell you, mga igsuon, nga kanang Domingo nga umaabot, di na pwede nimo natapalan, lahi na pud ang Domingo nga moabot, no? Ang Domingo usa ka special nga adlaw. Actually kada ang matag adlaw, mga igsoon, special na siya gihimo sa Ginoo.
kanato. Pero hunahon gid nato mga igsoon nga sa panahon nga naa ka sa kabisihon, dapat dumduman gid naton ang Ginoo. Kay sa isa ka semana, isa ra gid ka adlaw sa Ginoo. Ang atoa pito gid ka adlaw. Atoa halos nasigit tag Google sa pagpaningkamot aron matagbo ato mga pagpanginahanglan. Yang iya sa Ginoo isa ra gyud ka adlaw. Usay ganyan kanang Domingo nga adlaw dili pa nato na mahurot og nga kanang mga lagad ta sa Ginoo. Half day ra pagyud ta sa church, no? Dira kita sa church, dili pa nato na siya mahurot. Mao na nga taga natong panahon ang Ginoo kay tungod kay ang sekreto sa mga panalangin naagyod sa pagpangalagad, magmatutom, magmatinud-anon, unya magkinabuhi ta nga matarong sumala sa iyang kabubuton. Okay? Hallelujah. Tungod kay ingon siya dinhi sa Matthew chapter 6 verse 19, hambal sa pulong sa Ginoo dira nga ambal niya, ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi. Okay? Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon. Nganuman, kini nga to ang nabatunan kung hayahay mo kinabuhi. Unsa man ang daghan kag kwarta ug wala ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsa man ang makabot nimo ang tanan nimong gusto ug wala ang Dios sa imong kinabuhi. Okay? Mahanaw ra gyud na siya. Mahanaw ra gyud na siya. Ikamatay na to bisag unsa to paningkamot sa kalibutan para lang ta mabuhi mga igsuon. Inig kamatay ito kanang atong kwarta, kanang atong mga bahanding atong gitigom na sa kalibutan, di nato na siya mabitbit sa atong kamatayon. Bisag piso wa kay madala mga igsuon. Mao na nga paningkamutan nato mga igsuon ang pagsulod sa sigpit nga pultahan. Tungod kay daghan kaayo nga mga Kristohanon nga nagatinguha gyud nga mga lagad sa Ginoo, pero pag abot na sa time nga sila unta musimba diha na pud kawato no bisihon ka ni Satan pinagi sa mga trabaho ngano man gyud nga ang adlong Domingo mao man gyud Sabado pa lang nga adlaw prepare na kaptanan sa imong mga trabaho mo, mga laban na ka, grabe na preparasyon na kay para pagka Domingo free na ka no, para pagka Domingo mugo na lang ka sa church, wala na kay di nakabisihon. Pero ngano man nga kung adlaw ganing Domingo daghan kayong makita sa imong mga mata nga labi na sa mga babae, sa mga asawa nga makita nimo na ang mga labhunon diha no, ay mahuna sa huna ato Domingo aga ka mabugtaw kay mga laba ka, mangyadi pa ka no, mangyadi ka pagpanglaba. Pero ngano man nga kana gyud nga adlaw daghan kay kag makitaan nga mga trabahoon tungod kay isa na siya nga bitik ni Satan para dili ka makasimba no. Kung adlong Domingo ag kung adlong Lunes paingon sa Sabado murag tawahay raman kaayo, murag wala kay makitaan nga mga trabaho. Pero pag Domingo na gani grabe ang mga trabaho ang imong makitaan no. Kana siya mga igsoom dumduman naton nga isa na siya kabitik ni Satan. Isa na siya nga kanang pamaaga ni Satan para nga dili ka makapangalagad sa iya. Pero kita nga mga Kristohanon dapat sukla nato na siya. Okay, sa Matthew chapter 5 verse 8, iyon diha nga pagbantay ka mo kay ang inyong kaaway mao ang iyawa, no? Nagalibot-libot siya sa ato ang palibot. Okay? Sama siya sa kaliyon nga nagapangita og tukbonon. Kita mo? Mo na siya ang kining mga trabaho mga igsuon nga kanang trabaho nato sa matag adlaw nga bisihon ta niya pagmaayo. So dapat maantigo ta magbantay, bantayan gyud nato na siya nga panahon mga igsuon. Lunes pa lang taan, sige. Trabaho nato dapat to trabaho nato sa Friday. Sabado ug Domingo oy prepare nato na siya para sa pagsimba, para sa pagpangalagad sa aton nga buhi nga Dios. Okay? So, unsa man nato ng buhong kaita sa tanatong gikinahanglan, unya dili na nato maknaray si Lord. Kadumduman naton nga ang tanan nato nga gikinahanglan naara gyud sa Ginoo, no? Naara gyud sa Ginoo. For with God nothing shall be impossible. Matud pa sa Jeremiah 3:33, call unto me and I will answer thee. Kung tawgon nato ang Ginoo, ang Dios mo tubag, og ipakita niya mga kahibulongang butang nga wala pa gyud nato na encounter sukad-sukad. So ingon ana ka milagroso ang Ginoo. Once nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, bisag unsa ang imong gikinahanglan na diha tanan. Package deal na. Pakita sa Ginoo sa imo ang mga kahibulongang butang nga wa gyud nimo nasayran. Kanang ma-amaze na ka ba? Ma-amaze na ka. Kay experience mga igsoon sa mga kinabuhi no, the time nga kanang nakaagi man gyud tag kanang kinahanglan gyud og financial no, kinahanglan tag kanang para ma-provide ang atong mga pagpanginahanglan. Simba mi sa Ginoo, wala mi bugas, wala mi kwarta, kay ang hunahuna namo mga lagid gyud sa Ginoo, kay ang tanang butang ihatag sa Ginoo, ipakita gyud sa Ginoo ang tanang milagro. So simba mi, matingalan na lang mi paguli sa balay, wow si Lord grabe nagpadala na siya og bugas, nagpadili ang bugas mga ison pakapinan pagsudan, matingalan na lang ka nga sunod-sunod. So ingon anak,
ang Ginoo mga igsoon. Once nga ang Dios mahimay sa tong kinabuhi, ang tanan gid natong gikinahanglan iya gid nang i-provide. Di lang isa ka business kundi kadaghan nga business mga igsoon. That's why naga-challenge ko sa inyo nga kanang mga lagad ka sa Ginoo, tinuod na to pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon kay karon ang panahon nga magmatutom na gid ta sa pagpangalagad sa iya kay makita na gid nato ang mga signs and wonders nga ginapakita sa kalibutan, di na kay nindot ang iyang ginapakita, no? Kaning atong kinabuhi wala ta kay balo karon sa tabawian, no? Unya ang atong pangandaman kinahanglan ang pagbalik sa Ginoo, preparado ta umubalik ang atong buhi nga Dios, no? Nga isa ta nga iyahang ingnon mga igsoon nga welcome and faithful servant inherit the kingdom of God. So nindot kayo siya paminawon mga igsoon nga kana bitaw i-appreciate ka, di ba? Ang usa ka tawo mo appreciate siya sa imuha, nindot kay imuhang paminaw, sayag kay imo kasing-kasing maglipay kaayo ka. How much si Lord nga siya ang welcome sa tuwa. Wow, welcome, no? Welcome and faithful servant inherit the kingdom of God. So nindot kay siya mga igsoon mo na nga challenge nako sa tuang tanan, sa tuang taliwala nga kinahanglan man lang mga lagad ta sa Ginoo nga tinuoray. Kung nangalagad ang imong pagpangalagad sa una lahog-lahog lang kanang okay ra sa tuwa, simba dili, no, dili na to na siya ipadayon mga igsoon. I-change na to ang ato ang panghuna-huna ba nga dapat karon nga panahon mahimo kong faithful kay Lord. Kaysa ako nang gikaingon mga igsoon nga kung faithful ka kay Lord, mas labang faithful si Lord sa ato ang kinabuhi. Dili og dili ta niya pasagdan mga igsoon. Hallelujah. Okay, salamat kayo sa inyong subaybay sa ako ang live. So ulit-ulitin lang gid ako mga igsoon. Mga alas 2 sa hapon na atay sharing na pod about sa word of God. Okay, so di lang ingon nga naga-focus ta mga igsoon sa Facebook kung dili ang ato ang i-focus po na atong hunahuna nga kanang asa ta satisfied ba, di ang kinaatungod ba atong pasumban kung dili pangitawon po nato ang pulong sa Ginoo. Kay sa Psalms 119 verse 105 siling sa pulong sa Ginoo dara nga ang iyahang pulong mo'y suga og iwag sa tuang dalan ug siya gyud motultol sa tuwa. Giyahan gid ta sa Ginoo mga igsoon once nga to giunahon sa pagpangita ang gingharian sa langit ug ang pagkamatarong. Kay ang tanang butang nga atong gikinahanglan i-provide lang gid na sa Ginoo, no? Kay pagpangalagad sa Ginoo makasiling ta nga sigpit, dili gid siya lim. Okay? Sa Matthew 7:3 mga igsoon nga sulod kamo sa sigpit nga pultahan. Musulod kita sa sigpit nga pultahan, but pasabot nga lisod dili sayon. Daghag mga balakid sa kinabuhi mga igsuon, pero kung ato na siyang suktan hunahuna na to nga agira ni mga problema after anya na mga igsoon, lipayon ka sa Ginoo, no? Lipayon ka sa Ginoo, tagbawon ka sa Ginoo, pinagi sa iyang presensya. Sa panahon karon mga igsoon, di na kinahanglan nga magpaluya-luya ta sa pagpangalagad sa Ginoo, kung dili karon ang panahon nga mobalik ta sa pagpangalagad sa Ginoo ug ihatag na to ang pinaka-the best nga kung mahimo pa lang pangalagad sa Ginoo mintras kaya pa nimo nga motikang paingon sa simbahan, lakaw sa simbahan kung asa ka dapit masatisfied, no? Wala ko nagingon mga igsoon nga lakaw dito sa simbahan sa gathering, lakaw dito sa simbahan sa Grace, dito sa Foursquare, dito sa Katoliko, kung dili asa ka satisfied, kung asa nahaom ang imuhang kasing-kasing nga satisfied ka ba sa pulong sa Ginoo nga naagoy ka ng sa imuha, makagiyahan man ka sa Ginoo, giyahan ka sa Ginoo. That's why I encourage sa tuang tanan, balik-balik lang gid ako pangingon sa inyo ha, nga sa panahon nga nata sa kalisod, sa panahon nga nagkinahanglan ka sa Ginoo, tawag sa Ginoo kay iyahatang mga karnero. Natay katungod nga mangayo sa Ginoo nga kung naa ka sa mga problema, hallelujah, kupayon sa Dios ang imuhang kasing-kasing. Ang imong himuon mga igsoon, basa kag Biblia sa Ginoo, basa ka sa Biblia, pangita ang mga promise verse sa Ginoo dato kay daghan kay promise si Lord sa imong kinabuhi mga igsoon. Daghan kay promise si Lord sa tuang kinabuhi. Okay? Ang importante lang ay imong tuuhan. Hallelujah. So, karong buntag experience pod namo, no. Gipasinati ra gid pod sa Ginoo para nga mapapasidunggan sa mahimaya siya. So gabi pa lang nagpray na ako sa Ginoo nga Lord, wala na mi ana Ginoo, hawa na ang among bugasan. Ampo ko sa Ginoo, meditate ko sa Ginoo. So wala na mi bugasan niya. Bernie Santo, dili ka kapalit kay sirado ang mga tindahan. So ampo ko sa Ginoo, na malandong ko sa Ginoo kagabi. Nako, wala man pud mi nakapalitong ni aging adlaw kay kumpiyansa lagi wala sa una-una nga ay naday mga pagtuon ang mga tindahan nga manirado dai ba. So ganihang buntag nagistorya mi ni Mirmer sa kuang bana. Nangita siya og kanang kuan, istorya ko siya nga ani ana wala na may bugas. Pero kabalo ba mo igsoon mo tumog sa dili, makaingon jud ko nga grabe si Lord mo supply.
kanang ano siya, supplier gid kayo siya kay nahibulong na lang ko nga nilakaw siya niya pag uli niya na siya bit-bit nga bugasto nga sa sako bago pa jud nga gipagaling no, bago pa jud nga gipagaling. So salamat sa Ginoo sila mga igsoon, glory to God kanang himayo kanuganan sa Ginoo ra gyud mahimayo gyud ang Ginoo. Gipasinati namin sa Ginoo sa iyang milagro karon nga kabuntagon tungod kay Birning Santo Holy Week. So walay mga tindahan nga naga-open karon tungod kay kanang Holy Week. So, salamat sa Ginoo sa iyang pag-provide sa mga needs karong kabuntagon. That's why courage na ko sa inyong tanan nga testingit po dinyo kayang pulong sa Ginoo nagsiling mo siya sa Malakay 3:10 nga ihadalaan kanang kung magmatinumanon ta sa mga igsuon ipakita niya abrihan niya ang tambuanan sa langit, no? Tambuanan sa langit mga igsuon. Hallelujah, mo nga salamat sa Ginoo sa iyang pag provide sa amo ang needs karon langit nga buntag dalaygon ang Ginoo. Diling ka mangitaan na, di ba? Tunga sa sako, ipadala sa imo ha. So, salamat kayo sa Ginoo sina nga mga panalangin, unexpected gayud nga mga pagtagbo sa Ginoo, dalaygon gid kayo siya. Muna nga courage na ko sa tuang tanan sa inyo ako nga nagatan-aw. Tistingin ninyo ang pupod mo sa Ginoo. Kung paminaw ninyo nga ang inyong pag-ampo murag wa gyud kaabot nga murag naara sa ato kusga pag gyud ninyo pag-ampo kung may mahilakin ninyo ang Ginoo luhod mo sa Ginoo para nga ma-feel pud ninyo ba kung ingon day anak kabuutan ang Dios, ingon day ang Ginoo, ingon ana day ang Ginoo pag mo supply sa imong mga pagpanginahanglan, no? Kinahanglan kita nga mga Kristiyano kusog gyud ta mo ampo, no? Kusog gyud ta mo ampo kay ngano man ug kusog ang imong pag-ampo kusog pud ang mga katubagan. Di ba sa usa ka silhig ug manilhig kag isa ra ka buok tukok ang imong gamiton pag silig di gid na kadala. Pero kung imong siligan ni buo na siya mga igsoon nga imong isilhig sa mga sagbot, tanang sagbot madala gid siya. Di same sa atong pagpangalagad sa Ginoo, no? Kinahanglan nga Kristohanon ka kusog ka mo ampo, kinahanglan gid kay mantigo kang mo-acknowledge sa Ginoo kanunay mo pasalamat sa Ginoo kanunay para nga makita sa Ginoo pod nga ay bililhon importante dai si Lord sa imong kinabuhi, no? Siya rin sa tuang tanan nga hallelujah ato gid siyang pasalamatan sa kanunay mga kapakyasan man o kadaugan tungod kay muna ginasiling sa 1 Thessalonians 5:18 in everything 1 Thessalonians 5:18 in everything give thanks for this is the will of God, no? Ang tanang butang nga mabot atong kinabuhi kabubuton na siya sa Ginoo, kabubuton gid na siya sa Ginoo mo na nga di nato pasalamatan na Ginoo panahon sa kawaladon kung dili pasalamatan nato siya magkinaon sa man ang mga panghitabo, no? Kapakyasan man o kadaugan pasidong gyud pasalamati ang Ginoo tong kay atong buhi nga Dios dili siya bungol og dili siya bota nga wala niya nakita ang imong mga pagpanginahanglan. Taas ang iyang kamot, dako ang iyang kamot nga mo supply sa iyang mga pagpanginahanglan ug dili gayud siya bungol mga igsoon nga dili siya makadungog sa imong mga pagpanginahanglan. Isaiah chapter 59 verse 1 to 2 mga igsoon mabasa ninyo na, take note na ninyo na ugwa ninyo na kuan nga bersikulo. So mo na siya ang mga pulong gyud nga nakapaligon sa mua. That's why nagapadayon mi sa papangalagad sa Ginoo hangtod karon. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-restore sa matag adlaw sa kusog, sa ginhawa, sa hangin ug sa maing lawas. Labaw sa tanan salamat sa Ginoo sa mga pagtuupod nga ginapatubo niya pagmaayo, no? Amo na ginasiling sa Amos 4:12 mga igsoon, prepare to meet thy God, no? Kinahanglang pirparahan nimo ang pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon andam ta, no? Kay kanang moabot ang panahon mga musugot sa dili mga igsoon ang Dios mabalik siya sa dili madugay. Mo nang giingon na sa gipadayag 3:11 muanha ako sa dili madugay kupti pagayo ang inyong nabatunan aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. So encourage na sa tuang tanan mga igsoon nga kung unsa ang atong pagtuong atong nabatunan karon magmapinadayonon gyud ta mga igsoon. Dili kita ma-discourage kung unsa may mahitabo sa tuang kinabuhi, no? Daoton man ka sa imong silingan mga igsoon, himuan man kag mga tinumutom mga istorya nga dili tinuod ayaw ikasakit kung dili iyampo sila sa Ginoo nga tani ma-encounter pod nila ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga tani ma-experience mapod nila kinsa si Lord si imong kinabuhi, no? Muna ginasiling na kon nga daoton man ka labayin makabang istorya mga sakit nga mga istorya mga igsoon ihilak na sa Ginoo, isulti na sa Ginoo kay atong buhi nga Dios andam siya nga motabang sa imuha, no? Kay ang pulong nga akong gibarugan mga igsoon sa Psalms 110 sa Psalm chapter 13 verse 75:10 makontra sa Dios ang mga garboso apan maluoy siya sa mga painobsanon. Ingon niya pagid sa Psalms nga dugmokon sa Dios ang gahom sa dawtan apan dugangan niya ang ang gahom sa matarong. So ibig sabihin mga igsoon kanunay gid tang magmadinaugon,
magmadinaogon gid ta kanunay mga igsoon. Walay gahom ang yawa para mo kontra sa tuwa, walay gahom ang yawa nga mo pili sa tuwa tungod kay sukad nga imong gidawat sa Jesus Christ ang imong personal and savior, imong manluluwas imong kinabuhi, nagmadinaogon ka na kaayo. Okay? Layo pa lang na ang kaaway, hadlok na siya sa imong tungod kay ang spirit ni Lord nagakalayo na siya sa tuang ulo, no? Nagakuha na siya ba, ano na ang fire, nagakalayo na siya. So hadlok na si Satan mapadulo sa imo. Ang importante lang kanang always ka nagameditate kay Lord, always ka nagasangpit sa Ginoo. Ngay salamat Lord. Salamat Ginoo sa tanang butang imong ginapakita. Salamat Lord sa tanang milagro, no? Kamo na ginasilingan na kanta na og dili ko masayop nga bisan pa man sa mga kapakiyasan, bisan pa man sa mga pag-BI, ang Dios mo tos up sa imo, ang Dios mo rescue sa imo og dili jud kaniya pasagdan mga igsoon. Okay, na ako'y verse nga ikahatag sa inyo sa Pilipos 4:4 nga ingon siya dira, ingon ang pulong sa Ginoo dira, paglipay kamo kanunay, no? Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Lahi ra gyud kaayo ang mga igsoon ang tawo nga naay Ginoo. Lahi ra gyud kaayo nga kanabitang kung na-experience na ninyo nga kanang sa pagmata nimo sa buntag, nagadag na ka sa Ginoo, nagampo na ka sa Ginoo, gipasalamatan nimo ang Ginoo. Mura bag ang imong tibok adlaw kompleto kaayo, no? Unlike sa kanang kinabuhi nga wala kay sangpit sa Ginoo sa adlaw nga kung imo nang na-experience nga kanang pagmata nimo sa buntag, no, labi na sa mga inahan gid, no, karas ginako sa mga inahan gid kay tagihod labi na sa tuang mga inahan. Ang mindset na to pagmata sa buntag diretso na dayon sa kusina, hala manghugas og plato, maglungag para ipakaon sa mga anak, prepare og good mga kuan ba para ipakaon sa atong mga anak. So kanang dili kumpleto ang imong adlaw kung dili ka kapasalamat sa Ginoo. Kulang gid kayo kaysa kung kinabi na experience kinako na nga tong sa time nga nang bising ko labi na sa akong mga anak, ako mga estudyante, daghan ko mga obligasyon na experience na ko nga pagmata na ko sa buntag, naka-realize dayon ko bang ay nganong diretso man ko dayon sa kusina, no, nang himos dayon ko wala na ko ilaing nga gina-attend dahil kundi prepare na ko para sa balon sa akong mga anak. Pero mali din na siya mga igsoon, dapat sa pagmata sa buntag nakapasalamat na ka sa Ginoo kag meditate na kadara sa aton nga buhi nga Dios. So mula na mga igsoon ako ang i-share sa inyo nga kanang verse pagpa-encourage sa kada isa sa tuwa nga dapat kanunay gid ato i-acknowledge si Lord sa ato nga kinabuhi. 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Dili man nato na siya ma-perfect, at least nakaampo ta sa Ginoo sa sina nga adlaw, no? Ampo kita sa Ginoo mga igsoon. I-shout out sa tanan nga matadara nga nagalantaw. God bless you, Neri Bundad, Prandi, Rafael, shout out. Mabel Fino, shout out sa inyo ha, God bless you. Maricel Sundano Magdalaga, God bless you. Unya kay Ruth Gumban, salamat kay ti sa pagtan-aw. So mao ra gid nato ang himuon. sharing ta sa pulong sa Ginoo. Dili ta maingon ha nga dili ta pastor, dili ta tatakos mo share sa pulong sa Ginoo. Dili ka membro lang ka, basig imong ginadaw ng imong kaugalingon ba nga maulaw ka sa social media tungod kay wala ka ineskwelahan, dili wala ka eskwela Bible school. No, dili nato na ibutang sa tong hunahuna kung dili ang ato da mga igsoon naatay verse nga kanang ginabasa, no, magbasa lang kag pulong sa Ginoo niya, pwede na ka ma-share sa pulong sa Ginoo at least, no, kung kay mo man ang pulong sa Ginoo sa Mark, ingon nila sa Mark chapter 16 nga go to the world and preach the gospel, no. Mulakaw ka sa tibok kalibutan og iwalay nato, isangyaw nato ang iyang pulong kay mao magina ang purpose sa Ginoo. Now siguro sa tuwa karon sa tong panahon di naman ta ingon nga kanang di naman siguro ta makaingon nga ang tanang tawo inosente pa kay sa pulong sa Ginoo. Siguro kay kanang high-tech naman karon na may mga wifi, may mga cellphone, no, bisan gani kanang nasa bukid-bukid na may mga cellphone, na may wifi, no. So siguro nga panahon na kay balo na gyud ang mga tawo mahitungod sa pulong sa Ginoo. So mo na mga igsoon ang isa ka timailhan nga ingon ang pulong sa Ginoo nang mobalik siya kung ang tanang tawo makahibalo na sa iyang
pulong. Ang tanang tao makabati na sa iyang pulong. So dili ko mo to mga igsoon nga. So una pa man gid siguro yung mga tao nga wala pa gid nakadungog ka ng pinakabukid-bukid na gid siguro kaayo. Pero sa ato ang karon do makaingon ko nga sa pag-abrin mo sa TV na naywali sa pastor, sa cellphone naywali. So ang tanang tao nahibalo na gid sina. So amo na nga pangandaman nato nga mao na gid ni siguro ang panahon nga ang Ginoo nato hapit na gid siya magbalik. Okay? Ang magpadayon hangtod sa kangturan maoray maluwas. Mo na ingon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang magpadayon mga igsoon, that's why mga lagad ta sa Ginoo og take note mga igsoon nga sa Revelation ingon sa diha sa Revelation mga igsoon nga ginaihap sa anghel, ginapasukod sa Ginoo ang mga tao nga naasulod sa church, naasulod sa simbahan. Ginaihap niya gid ang anghel gisugo sa Ginoo nga sukdon og iphon ang naasulod sa simbahan. Walay labot ang nasa gawas kay gitugyan nato siya sa mga dili magtotoo. Og dili ko masayop sa Revelation chapter 2 verse 11. Di lang ko kuan, pago tong Bible na ko palihog na sa bintana. Ato siyang basahon para klarong-klaro mga igsoon. Nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo dira nga lakaw ug sukda ang hawanan, no, ang hawanan sa templo. Og ipaihap sa Ginoo ang mga tawo nga naa didto. Mao na nga paningkamutan nato nga isa ta nga naisip dito sulod sa templo. Isa ta nga naisip dito sulod sa church mga igsoon kay ginapasukod sa Ginoo tong Bisaya nako nga Bible dito. Ginapasukod sa Ginoo tong mga tawo nga naa sa sulod sa church, no? So lisod kay mga igsoon nga nagsigitag tuo unya wala na to ginatrabaho ang kabubuton sa Ginoo. So useless ang pagtuo walay buhat mga igsoon, patay na siya. That's why ingon ni Paul nag-encourage siya sa tuwa nga work your own salvation mga igsoon tungod kay kanang kinahanglan nato trabahoon ang aton nga kaluwasan. Dili nato pasagdan, dili porket nagasimba na ka okay ra sa mga dili makabasag Biblia, kun dili kaning kamutan ginato nga naatay time na mag-spend og time para sa Ginoo. Nagnagan kay panahon nga gahin para sa mga trabaho nga kanang murag wala lay di kay bililo, no? Kini pa kahang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Sa Gipadayag chapter atong basahan para klarong-klaro kay mga igsoon. Sa dili asa siguro ang ano. Sa 11 siguro. Gipadayag chapter 11 verse 2. Atong basahan para klaro kaayo. Okay, nandiyan dira ako, take note ha, Gipadayag chapter 11 verse 1 hangtod sa 2. Ingon siya dira o, unya gihatagan ako og usa ka sukdanan nga sama sa sungkod ug giingnan ako. Lakaw ug sukda ang templo sa Dios ug ang halaran. Ipa ang nanimba didto. Wow, ginapaisip gid sa Ginoo. Isipon gid ay mga igsoon. Sa ang Ginoo nagsugo og anghel nga giingnan niya ang anghel nga lakaw ug sukda ang templo sa Dios ang halaran ug ipa ang nanimba didto. Ginaisip gali sa Ginoo every nga mo sa church mga igsoon, ginaisip gali sa Ginoo pila ka bukang yang anak nga nagsimba sulod sa church. Unya ingon pa dinhi sa verse 2 siling niya apan sukta ang hawanan sa gawas sa templo. Apan ayaw sukda ang hawanan sa gawa sa templo, gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga mupasipala sa balaang syudad sulod sa 42 ka bulan. Klaro kaayo nga ang naa sa gawas mga igsoon wala siya, not counted siya, dili siya apil sa isip kun dili katulang naa sulod sa templo ang ginapaisip sa Ginoo, no, ginapasukod sa Ginoo. That's why paningkamutan nato nga sa adlaw sa Ginoo dumduman nato nga ang adlawng Domingo usa ka espesyal nga Domingo nga gihimo sa Ginoo, no? Usa ka espesyal gina siya adlaw, espesyal gina siya pareha sa mo espesyal kang gibuhat sa Ginoo amo na nga mga lagad kita sa Ginoo mentras may panahon pa, mentras makalakat pa ta, mentras may kusog pa ka, mentras napakay gininhawa, mentras kaya pa nimo lakaw sa simbahan og pangalagad sa Ginoo. Murina sa Yuri Malak. Thank you for watching my videos. God bless you sa tanan nga nagatanaw sa ko ang live. So sa ako na ginasiling mga igsoon ang ato ang cellphone gamiton po nato ni siya sa pagpalapnag sa pulong sa Ginoo dili lang sa sigita og pangita sa kanang cellphone nga
kana makalingaw, kana malingaw ang ato mata, kana matagbaw ang ato ang ano ba, ang ato ang ginhawa nung asa ka malipay dito ra ka kun dili pangitawon sa nato ang pulong sa Ginoo. Sa liwat gina-courage kinakon ang tanan nga mga lagad kita sa Ginoo karon nga panahon kay grabe na kayo ang mga signs and wonders ka ginapakita sa kalibutan. Dili na gid maayo ang ginapakita karon sa kalibutan. Perti na gid kang ilad, perti na kang ngilngig ang ginapakita karon sa kalibutan mga igsoon. Amo na nga mga lagad kita sa Ginoo, mintas napay panahon, mintas may time pa, mag-spend ta og time para sa Ginoo. Okay? Kay ang tinuod nga church kini atong kasing-kasing sagdahan nato ng mga istorya ng mga tao in-underestimate makadi ato na siya tanawon mga igsoon kay wala man na sa kahibalo sa imong relasyon sa Ginoo no. May mga tao nga gusto mo bira sa imong paubos pero sukra nato na siya tungod kay ang Ginoo gusto na siya magmadinaugon ta kanunay kay pinagi sa mga pagsulay mga igsoon dira pud ta mabahay dira pud ta mamanso pag-ayo aron mahimo tang lig-on mahimo tang matured sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Okay. So, please, i-share lang ninyo ako ang live para nga di lang po kamo nga nagtanaw sa ko ang live ang makabati sa pulong sa Ginoo kundi hasta ang inyong mga friend makarelate po sila ba maka muni-muni po sila kumbaga pa makamuni-muni po sila sa pulong sa Ginoo. So, mao na siya no ang courage nako sa matag usab. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Please, kung naaman mo yung mga comments sa ako, andam po mudawat, may mga correction mo sa ako, willing kayo kung mga igsuon nga mudawat sa inyong mga komento para nga makahibalo po ko kung asa ko dapit na sayo, pakahibalo po ko kung ano ang mga mali ko. So, please like and share sa ako ang mga videos, sa ako ang mga live, kay pulong man siya sa Ginoo mga igsuon, dili ta mahuya kay basta pulong gali sa Ginoo dapat garbuso kayo ta kay dapat malipay ta kay parang daghan pud ang mga tawo nga maluwas pinagi sa mga pulong sa Ginoo. Thank you for watching. Morina Sayuri Malak, thank you for watching. Thank you so much. God bless you. God bless your family. Ang Ginoo gid kanunay padayon magapanalangin sa inyong panimalay. Kag ang gugma, kadagaya kapag sinabtanay ara gid sa isa't isa, magahari gid si Lord sa kanunay sa kinabuhi. Thank you so much. Gitara ko, gitara pala. Gitara mo. Nasa kwarto. So, ano lang ko mga igsoon, halad lang kong isa kaawit para sa itong nga buhi nga Diyos. Just wait, kuwas po gitara. Angel. Kwarto. Tita? Tita? Ga? Kini siya ngawit mga igsoon, amo ni siya ako ni siyang awiton para pa-encourage sa matag usa ang tanang himay kagdungganan para lang sa atong nabuhi nga Dios. Alang kanimo ang himay, alang kanimo ang pagdayo.
Diyos, ikaw ang lalampanan, kay ikaw man ang tinubdanin ka na. O Diyos, ikaw ang tinubdanin ka na sa matagad lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang lalampanan, kay ikaw man ang tinubdanin ka na, kay ikaw man ang tinubdanin ka na, kay ikaw man ang tinubdanin ka na. Ginoo ra gyud ang tinubdan sa tanan mga igsoon, tanang himaya ug dungog para lang gid sa tunubin nga Dios. Karong hapon alas 2 na napod tayo live natang sharing sa pulong sa Ginoo. Thank you for watching. God bless you all.